higala, kumusta? Ngayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion Ginoo, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ug amo ikaw nga gipasalamatan niining kahigayunan nga padayon pagyapon dinhis kahanginan nga mahimo pagsabod ang mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan. Din magadala kini og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ang tanang mga butang anaa sa imong pagbulutan. Itugot mo unta o Dios nga ang mga nagapaminaw malamdagan ang ilang hunahuna o kasing-kasing, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ang mga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Mas maayo hinuon na sir nga daghan ang interesado mangutan na bahin ni anang kasuguan, igpapahulay ug pagkaon. Kay aron daghan pod ang mahibalo, kay daghan man ang naglapas sa kasuguan, naglapas sa pagkaon, naglapas sa igpapahulay. Mauna nga okay ra kaayo na ang inyong gihimo nga bisan og nabalik-balik na pagpangutana ng pangutanaha, pero inyo paghihapon nga hatagan og pagtagad. Salamat sa pagbasa sir. Si Arnulfo Cuevas di ayni ang inyong dugay na kaayo nga tigpaminawan og backslider ko sir, nabalik lang ko sa akong pag-alaga dinhi sa inyong programa. Okay, daghang kay salamat brother Arnulfo Cuevas sa imuhang kuan, imuhang inunta unsa ni kinini ang imong kuna lang ni counterpart nimo ni unya ang imong yung confession nga you are a backslider pero nabalik kas pagpangalagad sa Ginoo tungod sa dinis atong programa. Hinuon dili kay ikaw lang wa ka naginusara nga backslider nga napabalik dinhi sa ato nga programa sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili gyud ang atong programa mo'y nagpabalik ninyo, kundili ang Espiritu gis Ginoo nagatawag ninyo apan pinaagi lang ini nga programa ang pamaraan sa Ginoo nga dunay mga kalag nga mahayagan gikan sa kangitngit. Salamat brother Arnolfo Cuevas. Okay, ni apatay basahon. Ang uban manggod ni ana pastor, duna sila'y mga katarungan o rason bahin anang mga igpapahulay. Mauna nga ilagyod paningkamutan nga ang igpapahulay mawala, kay labi na bisan sa amo nga simbahan wa man magsunod anang igpapahulay. Ang among pastor mo ingon lang sakto bitaw na kanang naa diha sa Biblia igpapahulay ikapito, pero unsaon nga dili man na mo'y atong baruganan na tanawa ha, resulta na gyud
aminado gyud ang inyong mga nga di lang mo inyong baruganan sakto na mo lagi na nga kamo may panahon pa gyud no nga sa pag isip-isip no o sa Tagalog pa pagbulay-bulay mamalandong mo kay kaluwasan kay inyong tuyo ay inyo ibutang sa alanganin ang inyong kalag ha. Okay, salamat kaya. Well, last text nga ako ang basahon kay naatay naatay tagaag pagtagad ron as kang Brother Libby nya kini niyang ingnunta na aman ni taas-taas ni may tungod anang punto ha. Okay, ato ning basahon last text. Okay. Sir, gumuhangyo lang ko please ko og basa ani akong message. Gusto ko nga mupadayag dinhi sa kahanginan akong i-great ang akong pinalangga gyud nga papa kay birthday niya rong adlaw happy birthday Papa Ramon Arsenal, happy birthday pa, I love you pa, thank you so much nga kami napatapos og eskwela sa imong paghago para namo. Salamat gyud kaayo pa og salamat sad sa pagbasa nimo sir. Okay, nindot na no nga naay mga anak nga ilaging gipresyos pag-ayo kung giunsa sila sa ilang ginikanan pagsakripisyo. Gisiunan ka bagod pagsugod pa lang nimo dihas taguangkan sa imong inahan hangtod na himugso ka di basta-basta dili yano. Kung inyong kwentaho na, una alang ka sa pagbuntis palang daan, vitamins na, pagpaprenatal, hangtod na himugso, dito sa ospital, una ka ang tanan, kinahanglanon, magparte di basta-basta, hangtod pagpa-eskwela, hatod kuha, unya mga uniform, mga tuition, uban pa din ha, until nga nakahuman mog eskwela, dili basta-basta ang kabayanihan sa gihimo sa ginikanan unya karon na ay mga anak yano-yanuho lag singka-singka ang mga ginikanan pastilan pagkawa na magipuangod matod pa na yun ay nuhulag singka-singka suko-suko ang ginikanan pero salamat na ni nga kinini ang gipahalagahan gyud ang amahan no. Thank you gyud kaayo munang malipay kay kog dako naay mga anak nagrespeto ug nagmahal gyud sa ilahang mga ginikanan kay dili mo maingon ana ug wa mo antusis inyong ginikanan Okay, ako sa diayng i-great og happy birthday sa ako gyud nga inunta nagtubo gining bataa nga daan na gyud nako ning amiga kaila walang pagbabago amiga kaniadto amiga gihapon hangtod karon no. Kumusta og happy birthday ni Miss Ria Hilig Covillo diha sa nasod sa Lebanon happy birthday ma'am unya hope nga ang Ginoo kira sa imo ayaw gigbalik diri sa Pilipinas ma'am nga ugwa kay dad-on nga imong long life partner. Happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Okay, thank you. Well, mga higala si Brother Libby sa dili pa magaiman og pipila ka mga text message diha sa iyong cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo diha nga malili usa ang atuang monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naglantaw sa atong live streaming higala sa ato nga live sa Facebook no kamong tanan diha kinasing-kasing namo nga ginapanimbaya o gina-welcome sa ato nga tulumanon. Welcome ang inyong pagpakikuban karong gabihon naamoy mga importanteng mga messages diha ipadala diri higala i-text or inyong i-message diri sa atong comment section para nga ato nga mabasa o mapadangat ngadto sa inyong mga friend o mga minahal sa kinabuhi nga maoy hingtungdan sa inyong mga greetings. Okay, ato na ning ato sang gipahinomdom dai no di nato kalimtan pahinomdom nga
palihog alang sa atong mga viewers, mga followers sa atong nga programa, atong i-share mga higala nga ito sa mga friend ang atong nga programa para nga daghan sad makapamati, daghang makatan-aw sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, ato ning basahon niya si Charles Notario Aragon sa Leyte ni. Nag-send siya og kamot nga nagpray og heart. So thank you kayo, Chel. Niya pod si Nunahani Monterde Punay. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby og sa tanang listeners aning programa. Naminaw anhis balay while gakaon. Salamat sa pagbasa and God bless. Niya send siya kamot nga nagpray heart og tao nga nagtan-aw. Okay, kana hanay di na ko manluod ana nga inana nga message hanay. Okay, ni apod si Brother Gerardo Barrieta of Yasa Jr. watching from DYRV Radio. Nadikas DYRV ron, Brother Gerardo of Yasa Jr. Niya pod si Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsunang tigpaminaw, nining programa og sa mga nag-view karon. God bless sa tanan. Ato sa nakita dinhi si Jimary Kalapuan sa Saudi Arabia. Good evening Kuya Livy og Sir John og sa tanan naminaw karon og sa tanan nga nag-view og sa akong pinangga diha. Ay niya nag-send siya og duha ka mga hearts siyang pinangga og kamot nga nag-pray. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat o God bless. Okay, salamat sa taga-Riyadh, no? Saudi Arabia nga nag-view karon sa programa. Niya pod si Pastor Hill Edoliberio. Mayong gabi ninyong duha. So good evening Pastor, oban siyong family. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Nag-send pod siya mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you kay Brother Rufino. Niya pod si Sister Siring Ripaha Hidokyo. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. Naminaw mi karon sa Lapu-Lapu. God bless. Okay, nantong the other day nagkuam ko na siya god nga unsaon niya pagpaminaw through cellphone kay tuan na siya sa Lapu-Lapu. Tagsara siya mo uli dire sa Tabuilan. So akong gingnan nga na magunay apo. Buta ni apo Brother Libby bagulan ko mag-eskwela si Sis Jean, Chris Jean Hidokyo. Kung patudlo kang Chris Jean kay na nakapaminaw na gyud. So salamat igsuon sa ring. Kanya ang imong gi-text diri mao ni ron ang atong tubagon na agi-save na ni Brother Libby. Okay niya po si Meliod Silasol, maayong gabi sa tanan nga naminaw og nagtan-aw ang Dios magpanalangin kanatong tanan, nag-send siya heart og makamot nga nagpray. Niya po si Pastor Helio Sabate Oliverio, malipayong pagpaminaw sa taga Toledo City, labi na sa dapit sa Lutupan. Okay. Taga Toledo maguni si Pastor Hill Brother Libby. Niya tuwa gina didto pod ang iyang kinabag-an sa iyang pamilya. Niya maayong gabi diha nimo Pastor uban kang Ma'am Nars. Niya nila ni sa uban sa imong pamilya. Okay, good evening po dias mabalino na sila si Sister Chari De La Cruz Nogas o ni Dodo Nogas sila mga kabataan. So good evening ninyo. Welcome kamo karon sa atong tulumanon o sa tanan karon naminaw. Niya pod si Edeline Muniez. Salamat Padslave. Og wala pa ka Si mo ari. mother ko ana si mother Lia na ang kuan account na sa iyang kuan. Anak mo nang Edeline Monies. So yan yung anak. So sige kog message nimo mother kung kuan na ba kanana ang naabot na ba kag bugo? Wa man gyud. Unya kaganina na gyud diri na sa kuan
station nga nagkuang ka message ka ni Brother Libby nga ipadala ang envelope nga gisudlan sa documents. Unya kay di man intaw nako kako kay naghabol ko sa akong gasolina makatipid paningkamutan ako ugma mader nga madala ang envelope nya. Salamat mader, ako lang unyang ipada kang Brother Libby. Okay, niya si Sister Dilin. Idilin dito iyang anak na diha. Oh. Salamat Pads Lib. Og wala pa ka moari ngit-ngit jud taon mi. So loay kay sila to Brother John tungod sa tulo na katuig nga wa natiman ang balay. So di gyud musigas abuhan og didto sa ilang CR madlok sa dito. Kabasig na ibitin. So may gani kay nakasiga ra gyud. So good evening ninyo diha Terlia og si Sister Idelene Monies no diha sa Pandan. Niya po si Oliver Kingijin. Good evening, Bro John, Bro Lib. Pakigreet ko sa pamilya ni Kelly Minyosa, taga Guadalupe. Taga Guadalupe, gikan kang Nestor Olivar. Niya, nipagin siya mensahe, kini si Bro Kelly, nagsige nanig paminaw ninyo. Bro John o Bro Lib. Salamat sa pagbasa. Salamat kayo sa info, Brother Oliver. Niya, salamat po ni Bro Kili nga naas Guadalupe nga nagsigig paminaw sa atong tulumanon. Hinaot pa nga ang Dios magpanalangin kay basta maminaw ta, panalanginan mo tas Ginoo. Gaydan ta sa hustong pagsabot paingon sa kamatuuran. Okay, niapay atong basahon. Yes, on cellphone. Good evening, Kuya Libby, Brad John, og sa tanan usab na minaw, og nagview karon. Salamat gyud ninyo, Kuya, Brad John, nga padayon gihapon ang programa ninyo. God bless. Salamat. Salamat po kayo kay kini mga Disor family. Napanalanginan po ni sila, nakaalagad si Ginoo sa ilang sige og sunod sa ato nga tulumanon, nakuha ilang mga pagduha-duha, ilang makalibog na tinawan sila. Thank you kayo no, Sister Philly Dison. Kumusta mong tanan diha sa Dolores Ormoc. Niya po, datong tanawon, mayong gabi ninyo diha, Brad, ngano kaha Brad, nga ang pare dili man muangkon nga ang Ginoo ana kaniya, moingon man hinuon nga ang Ginoo na kaninyo, moingon pod ang manimba nga ang Ginoo pod na kanimo. Wala jud moingon nga ang Ginoo ana kanako. Loy in town sa Ginoo mura gipasa-pasa. Sige lang ato ni nang hisgutan. Okay, mo padayon ta higala ato ning tan-awon una no dinhi sa ato nga cellphone. Ato ning tan-awon ang atong mga kahigalaan nga nakig-uban nato ni si Elpidia Coro ninyo Brad og sa tanan nga naminaw niining maong programa. So good evening Sister Elpidia Coro sa Matag-Ob Leyte. Niapod si Brother Cesar Elgira. Salamat po, nag-send siya heart no. Good evening niyo Brother Cesar Elgira. Okay. Niapod si Eliasar Nugas, nag-send po siya heart. So may gabi ini mo diadong uban si mong pinalangga ang asawa o mga anak. O niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas sa Mabuli ni. Ato ning pagumangkon niya ang mensahe, mayong gabi ninyong duha angkol, naminaw na pod bidori. Niya nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. So thank you kaayo Inday Chari and your Brother Dodo diha, baka bataan nga naminaw. Okay, ato ning tanawon pa gyud ang uban nga mga nagatanaw no ni si Evangelist Mike Rivera sa Masbate ni. So salamat kaayo Brother Mike Rivera. O niya si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia. So good evening ni Madong. O niya po si Gloria Apatan Lester Doya ni diha sa Libho no. Good evening niya diha sa Libho. O niya po si Ana Marina no. Salamat po kaayo sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. Anya ato ning basahon mga higala ang pikas nga screen, ato ning tagdon ang mga
kahigalaan nato nga nag-like o niyang uban nag-love sa atong programa tungod kay nag-send silag mga heart, mga higala. Okay niya si Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, Lovely Diheto, Tris Jamin Jaime, Sering Ripaha Hidukyo, Jivne Jeris Malati, Miliod Silasol, o niya po si Brother Aniceto Priselias. O niya ato po tanawon ang mga nag-love, nag-send og mga heart na higala, niya si Oliver Ken Gijen, Elsie Pitogo, Neljon Bersero, Jerry Nailon, Jan Moses Rosalejos Puyot, Ronaldo Bragat, Basilio Tiro, Notarion Jr., Ariston Bueno, Rochel Negro, Orval Taliedo Bacolod, si Pastor Orval ni Bacolod. Aniya, murag na ani siya sa kwan siguro na ani sa Capitol Center. Aniya po si Remelito Sigarino, Badrimi, maayong gabi no, oban siyang family. Aniya niya sad si Jojo Cordoba, maayong gabi ni mo dong. Aniya si Merifel Vargas, niya sad si Gerardo Barita of Yasa Jr., Judy Kaubat, Dukalang, Chel Notario, og si J. Marie Kalapuan. So as of this time, mao ni ato mga nakita nga nag-like og nag-love sa ato nga program. Ani ato ning balikan pagtanaw ang pikas, ato nakita dinhi si Brother Jerry na Ilon, kinakusganas na Ilon. Ang iyang apelido murag ila pong barangay. Ang iyang mensahe, Brother John o Brother Libby, good evening, God bless to all. Okay, good evening also, Brother Jerry. May nag-send siya tulo kamot nga nag-pray. Kanya niya po si Brother Rimelito Sigarino, nag-send po siya og tulo kamakamot nga nag-pray. So thank you kayo. Pre, salamat sa Brother imo nga Remy. pag-ampo. Brother Remy. Pre, may gabi ini mo diha, pre, og sa imong pamilya. Okay no, magpadayon ta nga to sunahan mga higala ato sa ning lilion atong okay, wala na ni sod nga message. So Brother John, kasi na pa kay dugang diha kay atong basahon. Okay na, Brother Lebe, ato ning kuanon kato na lang pangutana diha nga imong na save nga ato ning tagaan og atensyon katong gipanguta. To man ni Rose Lapu-Lapu ang singer ani. Nagtan-aw man siya ron. Nabasa Nanood nato siya yan. ron unya actually kini siya taga kuani Limaw Kadlimaw. Kanlimaw Tabuilan. Tabuilan Dool na sa kanang kuan diha sa Kaluhangon. Unya tuan na ni ron siya didto uban sa iyang apo si Chris Jane. Kuani siya born again sa una. Murag bag-o pa man nga SDA pa, Brother John. Yes, bago ni siya nga na SDA, nakaadto magid tas ilang barangay kay doon to'y barangay official gid po diha nga nag-request nga unta makaadto ta dito makabisita, nagpaminawan pod niya. I'm happy nga nakadungog kung nabautismuhan na pod, no? Unya kini siya born again man si Sister Sering, no? Unya Ripaha kuan Hidukyo. Ripaha Hidukyo. Unya na nakapangalagad ni Ginoo nuntan na upgrade ang iyang pagpangalagad pinagi sa pagpaminaw sa tong programa. Nahimo na gid siyang tinuod nga born again. Inahimo gid siyang tinuod born again kay lisod maguna nga mag-angkog born again nya wa gid mo born again kay together again ra man gid gihapon. Okay, kaon man gyapos gid dili. So gyapon ipapahulay. Muna unya doon na may mga istorya gud ani tingali nila. Unang nangutana siya ng pangutanaharon nga ang atong tagaag atensyon. So salamat sa imong pangutana, igsoon si Ring. Okay, ato ning basahon no. Niya po di si Brother Jomel Rosasinia nakig-uban nato karong gabi na. Salamat kayo, bro. Anya ato na ning basahon ang pangutana ni Sister
Siring Ripaha Hidokyo. Mao maning pangutana Brad John adtong Sabados gabi nga atong gisaad nga karon gabi na tubagon ang iyang pangutana. Nya mo ni pangutana, Brad John, naabay mabasa sa Biblia nga giwala na ang adlawng igpapahulay. Siring Ripaha Hidokyo. So thank you kaya mo ni pangutana. Naabak ko na'y mabasa sa Biblia nga ang adlaw nga pahulay giwala na. Okay, Brother John. Okay, salamat Igsoon Sering. Naabay mabasa sa Biblia nga ang igpapahulay giwala na. Angay ninyong mahibaluan nga dinhi sa Biblia dunay daghan nga gihisgutan nga mga adlaw nga igpapahulay. Kanang termino nga giwala na ambot sa uban nga mga version kung ingon ana ba ang pagkasulti nga giwala na, pero sa among nabasa dire giingon nga matud pa nga dinhi nga pahunungon ko usab kanang pulong pahunungon ug ang pulong giwala murag dili kaayo na layo og distansya. Ang gisulti lang dinhi pahunungon ko. Unya kanang imong pangutanang naabay mabasa sa Biblia nga giwala na ang adlawng igpapahulay, kana siya dili na musakay nga panghuna-huna sa uban sa igpapahulay nga atong gibantayan karon. Kay ang adlaw nga igpapahulay kanang gitawag 7th-day Sabbath, no? Adlaw nga igpapahulay ikapito nga adlaw sa semana, nagpabilin gyud na siya, wa na giwala, wa pud na gipahunong, kundili nagpadayon gyud na siya kanang 7th-day Sabbath. Munay atong gibarugan karon. O kung atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible, sa Levitico 23:3, unya kamo dihang mga Sabbath breaker, pwede ninyo ni nga i-research, pwede mong mutik note para bapod nga magtubo ang inyuhang pagpangalagad sa Ginoo inyong kahibalo. Niyo atong basahon dinhi. Tanawa, you have 6 days when you can do your work. Ato laning i-translate kay naa may mga bata nga naminaw god. Naging god din you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makabuhat sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, tanawa mo ni Sister Sering, nga ang atong gibantayan karon kanang ikapitong adlaw sa semana nga igpapahulay, wa na gipahunong, wa pud na giwala. Pero ang mga Sabbath breaker nagpamatuod nga gipahunong na o giwala na, pero wa gyud na gisultis Biblia. Pamati kung balikag basa dinhi. But the 7th day of each week, apan ang adlaw nga ikapito sa matag semana, is holy because it belongs to me. Ang matag ikapitong adlaw sa semana balaan kay kining adlaw alang kanako. Busa, kung atong lantawon dinhi kanang ikapitong adlaw sa semana, adlaw nga igpapahulay, balaan kana nga adlaw para sa Ginoo. Muna ingon, it belongs to me. Muna gisgutan. Nagingon, no matter where you live, you must rest. Sa diin ka man nagpuyo, naarbay mga kuampod, naaman say kinini ang inunta palusot nga mga katarungan sa mga Sabbath breaker. Iya ranas mga Hudyo, dito ranas Israel. Pero ang gisulti din where you matter, where you live, kining guni ang gisulti din no matter where you live, you must rest.
Bisan diin ka man nagpuyo, kinanglan ka magpahulay. You must rest on the Sabbath and come together for worship. Dili lang kay ang adlaw ikapito igpapahulay, kundi adlaw sa gidpod sa pagsimba. Unya kining gisgutan dinhi, this law will never change. Kining balaura, kining sugua, dili gyud mausab. So Sister Sering, wala kay makita sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay nga ikapito gipahunong or giwala. Kay giingon dinhi, this law will never change. Dili gining balaura mausab. Ug kay dili man gyud mausab, natural magpadayon kana. Magpadayon kana. Karon atong dugangan pa nga mapalabman nato ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Tanawa, 7th day of each week ng gisgutan. Dinhi sa The Living Bible, makita nato dinhi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, nag-ingon, and I gave them the Sabbath. Klaro niya, og akong ihatag kanila ang igpapahulay, a day of rest, ang adlaw sa pahulay, every 7th day. Ang gihatag sa Dios nga igpapahulay kanang ikapitong adlaw, dili na mausab, dili na mawala. Unya matud pa, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Ang gibarugan nga igpapahulay sa kadaghanan karon, every 7th day. Dili kay every 7th day. So ang mga Sabbath breaker nagbantay sa igpapahulay sa unang adlaw, samtang ang mga kanang Sabbath keeper nagbantay sa ikapitong adlaw katapusang adlaw. Ikapito. So muni ang gihisgutan din sa Biblia. And I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Matag ikapitong adlaw yun, nagini, as a symbol between them and me. Ingon nga kinitimaan, taliwala kanila. Tanawa, between them and me. Taliwala kanila o kanako. Busa kung imo palang napamalandong o gipamalandong kung unsa gyud di ay kabililhon ang Sabat, ikapitong adlaw nimo og sa Dios, imposible nga mobarog ka ni anang Domingo kay wa man na isugo sa Ginoo. Unya nagini matud pa as a symbol between them and me to remind them, aron sa pagpahinomdom kanila. Gipahinomduman ra ba gyud unta tas Ginoo, pero ngano gyud gadi kita musanong si Ginoo. Naging to remind them that it is I the Lord. Ako mao ang ilang Dios who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. Ngayon din that they are truly my people. Og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. Tanaw, pamalandunga ko no. Tanan pundok ron, pulos man na nag-angkon nga naas kamatuoran. Na nangalagad sa Ginoo, nag-angkon nga anak sa Ginoo, katawhan sa Ginoo. Pero ang gisulti dinhi, nga ang nagbalaan sa adlaw nga igpapahulay, ingon nga iyang igpapahulay, nag-ingon dinhi, that they are truly my people, og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. Kinsa maning giangkon sa Dios nga iyang tinuod nga mga katawhan, ang nagbalaan sa adlaw ikapito, ingon nga adlaw nga igpapahulay. Kung giila sa Dios nga iyang tinuod nga mga katawhan, ang nagbalaan sa adlaw ikapito, kang kinsa man di ay ning katawhan ang nagbantay sa adlawng Domingo, kay ang gisulti dinhi nga ang katawhan sa Dios, ang tinuod ng katawhan ang nagbantay man sa adlaw nga ikapito. Kung imong basahon sa 20 nagingon, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. So klaro na
Karon ni ha, ato ning tanaw ni. Kung mamalandong balang gyud unta ta pag-ayo kay gispecify na magyud ni ang adlaw nga ikapito dinhi. Unya, hinumdumin ninyo nga ang yawa nayugot gyud pag-ayo ni ining adlaw nga Sabado, adlaw ikapito igpapahulay. Mauna nga adunay daghang mga rason o katarungan nga walay kamatuoran nga ilang i-divert ang hunahuna sa kadaghanan mahitungod sa adlaw igpapahulay sa Ginoo. Muna pangutana ni mo Sister Sereng, naabay mabasang gipahunong o giwala na ang igpapahulay? Ako na lang ilargo kining adlaw ikapito nga igpapahulay, wa kay mabasang gipahunong o giwala na. Inoon nagpadayon kini o pamatayan ragod nato dinhi. Dini sa kinini ang Good News for Modern Man, the New Testament in today's English version, kung atong basahon dinhi sa Hebreo 4, chapter 4, o unya kinini ang 9, atong basahon kung unsay gisulti dinhi. Matud pa ni ining bersikulo. For somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. Tanawa? This is said about the seventh day. Wa magyon this is said about the first day. Kaya og first day pa, sure, Sunday. Pero seventh day man eh. Ha? Naitabo bitaw nga doon ako'y debate dito sa San Francisco Southern Leyte. Usa ka CFD, si Alvin Gitamundok. Ako ang afirmatibo, siya mo ay negatibo. Marag chairman na siya, Brother John, sa Catholic Defender sa National. Oh yes, so national chairman na siya. Di man na basta-basta pod na nga tao. Ako siyang gipangutana na, og nakakita mo na sa YouTube, nangutana ko siya. Supak ka man nga ang adlaw ikapito Sabado, unsa man diayng adlaw sa imo ang adlaw ikapito. Adaghan sa rason, akong gipugngan. Wa ko mangutana nim akong pangutana, supak ka man nga ang adlaw ikapito, adlaw Sabado, unsa man diayng adlaw sa imo ang adlaw nga ikapito. Niadtong panahon na diha siyang likod ang pari. Mo na pagani na plaster silang gigamit na sound system. Napilitan siya adlaw Domingo na. Akong gi-confirm sa akong gi-kuas publiko ko kadungog mo ng adlaw ikapito niya Domingo. Ko karon sa atong tema, sumala man sa mabasa sa Biblia kay ang adlaw ikapito Domingo man kaha di ay imo ba nang mabasa sa Biblia? Pastilan na lang gyud. Murag gipaningot in taon og bugbog. Nahuman ang debate, wa gina niya masulbad na ang problema ha. Giingnan ko siya, kung ni aron ang imong maestra, unsa kahang uwawa gyud. Ngano man, ning lutaw nga ang iyahang estudyante nag-ila nga ang adlaw nga ikapito Domingo, mauwaw siguro ang imong maestra nimo. Pero niya gisgutan nini, for somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day, God rested to the seventh day from all His work. So, kini concrete evidence ni nga ang Dios mipahulay sa adlaw ikapito gikas ang mga buhat. Mao po'y gisugo sa Dios nga papahulayan sa adlaw ikapito. Unya, Sister Sereng, mao ni naabay mabasa sa Biblia nga gipahunong ng adlaw papahulay o giwala ng adlaw papahulay? Kung kana nga igpapahulay ikapitong adlaw, wa kay mabasa ni ana. Nga naman, tungod kay nagpadayon kana, nag-ingon, this law will never change. Unya, atong basaho dinis 9, matud pa dinhi. As it is, however, there still remains for God's people. Bawat mga lusok sa mga pulong dini, please, hinuktuki, sabta ug pamalandunga aron maluwas ang imong kalag. Kay wa kagay paglaom nga maluwas ka pinaagi sa imong pagkamasinupakon. Tanaw ha, akong basahon.
as it is, however, there still remains for God's people. Kanang gisgutan, there still remains for God's people, nagpabilin gina, alang sa mga katawhan sa Diyos. Nagingon din arrest, tanaw ha, arrest, like God's resting on the seventh day. O, tanawa mo, gipabilin kini alang sa katawhan sa Dios, ha, nga igpapahulay sa ikapitong adlaw. Busa, Sister Sering, kung ang ikapitong adlaw mo'y ato gani nga targeton, mo'y atong largohon, wala kay makita nga gipahunong, giwala na o giusab ang adlaw igpapahulay nga giilisan sa Ginoo Domingo. Ang nag-usab na ang simbahan ra, dili ang Ginoo. Karon, ni amang gyud basig dali-dalihon mo labi nas bag-ong mga nabautismuhan. Kay ang tanan nga mga Sabbath breaker, tandaan niyo ha, ang tanan nga mga Sabbath breaker, mao gid ni ang iilang gamiton nga bersikulo bilang scapegoat nga wa na ang igpapahulay. Dinhi sa kanana ang Usias 2:11 niaw. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay. Iyang hang gigamit wa magingon akong. Ang iyang mga piyesta, karon piyesta sige ram gyapon. Ang iyang bagong bulan ug ang iyang mga adlaw igpapahulay ug ang iyang tanan nga maligdo nga panagatigom. Sa tanan nga mga butang o words nga gihisgutan dinhi, kini ra yung adlaw igpapahulay ilang kubiton o kita nyo na o gipahunong. Yes, naabitaw igpapahulay ng gipahunong, pero dili nang ikapitong adlaw. Nga naman, there still remains for God's people. Matud pa. Ha? Kanunsa ba din ang adlaw nga gipahunong? Kung imo ni siyang tun-an gid pag-ayo ang Biblia, this is agricultural Sabbath. This is yearly Sabbath. Pamatira gud ninyo ang Levitico 26, 34, 35. Niya, kung basahon na, nagingon, unya ang yuta mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay. Doon na gid igpapahulay po. Tuig nga igpapahulay. Unom ka tuig, kultibahon ang yuta. Pag ikapitong tuig, dili na, kung saan man, kultibahon ang yuta. Muna nga, gitawag og kanana ang yuta, mahiagom siyang tuig nga igpapahulay. Gitawag ni og agricultural Sabbath. Unya ningon samtang kini nagahigda nga biniyaan og kamuanha sa yuta sa inyong kaaway, bisan unya magapahulay ang yuta og mahiagom siyang tuig nga igpapahulay. Dili ni 70 Sabbath, yearly Sabbath ni siya. Unya ningon samtang nagahigda kini nga biniyaan, kini may pahulay bisan pahulay sa wala niya mahiagumi sa inyong mga tuig nga igpapahulay sa nagpuyo kamo niya sa inyong mga tinuig. Wa magon akong igpapahulay, inyong mga tinuig nga igpapahulay. Mao ning gitawag og agricultural Sabbath, Sister Sering. Unya kun ato ning basahon sa Levitico 25:4, mao ni ang gihisgutan niya ato ning basahon ni. And then, mutapos ta. Naging ko din 25:4. Apan sa ikapito katuig, apan sa ikapito katuig, may usa ka tuig nga igpapahulay. Gisayon na ganang usa ka tuig papahulay. Kung ang tao mo'y papahulayon ng usa ka tuig, mabuhi ka, nga wa na magkay trabaho, mahimo, anak. Ngayon din apan sa ikapito katuig, may usa ka tuig nga igpapahulay, sa pahulay nga balaan alang sa yuta. Sa yuta ni nga igpapahulay. Ha? Nya, kung ikaw mo pahulay, kung tao paigi sugo na ning mo pahulay, mabuhi ka, asa magkamangitag pagkaon sa katuig pahulay ka man, di magkakapanarbaho. Unong kaadlaw sa Ginoo gisugo magtrabaho, kapito magpahulay. Busa ang kaning gitawag og yearly Sabbath, this is agricultural Sabbath, maunang gipahunong, maunang giwala, pero kanang 70 Sabbath nagpadayon ka na bisan pa dito sa bagong langit o bagong yuta. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nakasabot og natinawa na nga mga una-una. Salamat, Sister Sering, uban sa nang namina. Brother Libby? Okay, dagan salamat, Brother John. Ato ning tanahon, si Brother Jomel Rosasinia, nag-send siya mga kamot, no, nga nag-pray. Thank you kayo, bro, Jomel. Salamat dong.
Niya po si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all. God bless. So God bless also Sister Erlinda. O niya po si Geraldson Dumandan. Good evening po sa inyo. So good evening also no, Brother Geraldson. Niya ato ning lantawon makadiyot ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nagtan-aw karon ni si Jebne Jerez Malate niya si Jaina Clavis Rochel Negro niya tanawon pagitan ning uban niya si Ma'am Roda Likigan May gabi diha, ma'am. Kayan Derial Darder Nati Desamparado Tadlas niya si Geraldson Dumandan niya okay mo na mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga programa. So thank you kayo niya ato ning lantawon makadiyot no ni ay pipila ka mga nahidugang karon ni si Christian Bistar nag-send siya og heart niya po sila si Sister PB Pasyol nag-send po og heart niya ato po nakita si Gine Rama Fermin heart niya po nag-send. Niya po si Brother Jeffrey Arrogante. Niya sa mensahe. Kadawan is the Women's Ministry special song karong Sabado sa asosasyon. Special song daw. Asa gani nga church ang association niyo, Brother Levi? Kuan man ang arena i-held sa kuan Brother John diri sa San Remigio Complex. Ay, sige. Ana diya i-held. Okay no, moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi ni Apoy atong basahon. Brad, mayong gabi sa inyong duha. Unsa may ikasulti sa taong dagmalan? Ako dieng Sister Ada diri sa Dakit Bugo. Di ginamayo ng dagmalan kay Ari, ang kana magada, Brother Libby, unsa may ikasulti sa taong dagmalan, daghan kay siya isulti, panahon managmal siya. Unya, dagmalan ang asawa, dagmalan ang mga bata, niya kasagaran ra bagipod. Ang mga bata in taon kutob na sila kay wa may igong bukog ikasugakod na. Dali kay mga kamot mo hapak, mubunal. Unya, basta kay murag sakit sa atong dughan tan-awon nga ay nanaon ang mga bata. Nga okay ra man ang imong disiplinahon pero nung ka nga mukuang kas bata kanang hatred ba unya kanana ang maturok man ang kasuko sa bata na. Yes, unya kinini ang pangutan na magod ang kanang kuan nga unsa may ikasulti sa taon dagmalan daghada siya ikasulti ano managmal na sig nagyaw-yaw di na nimo masubay so makahibaon na unsa iyang isulti sa taon dagmalan siya ra gyud pun dagmalan. Okay no, moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag. Ang pangutana gipadangat dinhi ni Sister Hidokyo no, ang iyang pangutana naabak ko na mabasa sa Biblia nga giwala na ang adlawng igpapahulay. Gisgutan ni Brother John kaganiha ang Oseas 2 versikulo 11 nga naghisgot og pahunungon ko pero daghan tong nalangkop nga pahunungon mga higala. Ang pahunungon dito apel to ang mga pista at orgon tanawon ingon dinhi nga og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bag-ong bulan og ang iyang mga adlawng igpapahulay, mga adlaw pahulay word mga daghan og ang iyang tanan nga mga maligdong pagkatigom. Ang uban ko dagunahuna maghiskot ka na igpapahulay. Ilang una-una ka na ikapitong adlaw simana dayon. Wa nato matun-e nga bihas Biblia daghan kaayong mga adlawng igpapahulay. Kini gisgutan dili pahunungon ko. O nagari po ka diri babasa sa
sa Hebrehanon pod, Hebrehanon 4, versikulo 9, busa nagpabilin pa ang adlawng igpapahulay alang sa mga tao sa Dios. Na ay wa na gipahunong na apoy nagpabilin pa, na ay nagpadayon pa. Unsa maning adlaw nga igpapahulay ang nagpadayon pa? Ang nagpadayon pa, matod pa dinhi sa Hebrehanon 4, onya versikulo 9, nag-ingon dinhi ang atong mabasa sa Today's English Version o sa Good News Bible, nga matod pa dinhi nga akong basahon. Ingon dinhi nga, as it is, however, there still remains, sa yung kansab no, still remains, na agihapon nagpabilin pa, for God's people, alang sa makatawan sa Dios, ang igpapahulay, sama nga ang Dios may pahulay sa ikapitong adlaw. Ini nga, for God's people arrest like God resting on the 7th day. So naay nagpabilin mga higala. O sa may nagpabilin? Ang ikapitong adlaw nga gipahulayan sa Dios, munay nagpabilin. O niya, nasa'y gipahunong naay giwagtang na nga igpapahulay. Unsam ng adlaw nga igpapahulay, kay wa man na hunong ang igpapahulay ikapito ka adlaw, kay ang gihos Biblia nagpabilin pa ikapitong adlaw. So naay nawagtang na, wa na nagpabilin. Unsam na igpapahulaya? Naisgutan ni Virgin kaganias Levitico 26, o sa niya na kadtong igpapahulay sa yuta, gitawag tog agricultural Sabbath, tungod kay sa karaang panahon ang yuta trabahoon 6 ka tuig. Pwede kang makadaro, makauma, makaharvest niya, pero ikapitong tuig, ilan ang gibalaod sa una nga dili gina pwedeng trabahoon ang yuta. Papahulayon ang yuta, dili pwede nga mag-uma ka diha, pahulay na. Gitawag na siya og kanang pagpahiuli sa katambok sa yuta. Nga dili umhon, palugnason tong mga sagbot aron mabalik ang katambok sa yuta. Pero wa na ni ron, nawagtang na ni, nahunong na ni. O niya, unsa pa ning maigpapahulay nga pahunungon, kadtong igpapahulay sa mga pista. Kag Israel sa una, daghag mga pista. O niya, ang kada pista nila, ilan ang gitawag og igpapahulay? Wa sila trabaho. O sa niya na, kanang sa Levitico 23, mabasa na sa 6 City, nga 18, ang gitawag nila higala og pista sa tinapay nga way libadora. Gikan sa pilimirong bulan sa kalendaryo sa mga Hudyo. O niya, Pitsa 15, kutob sa 21, gitawag nagpista sa tinapay nga way libadora. Ang ilang kaunon, tinapay nga way patubo. Pero unang adlaw ni ana, magpahulay sila, wa sila buluhaton, o niya, naa sila'y balaang panagkatigom. Pagka ikapitong adlaw pod, Pitsa 21, naanasan sila'y pagpahulay o may balaang pagkatigom. Gikan na mag-ihap og 50 ka adlaw. Manang gitawag nag Pentecostes, kanang 50 na Pentecostes. Nga kanang adlaw, ila na po nang gisaulog, igpapahulay na po na. O nagikan diha, pagka ikapitong tuig, nuna po sila lain sa lugon, Pitsa 1 ana, gitawag na po pista sa paghuyop sa trompeta. O niya, wa sila'y trabaho gyapon na, igpapahulay nila na kanang adlaw, pista sa paghuyop sa trompeta. Pagka Pitsa 10 na, muna'y pinakasolimne nga celebration sa Israel sa una, kay gitawag na siya og Atonement Day. O niya, kada Pitsa 10, wa siya trabaho, igpapahulay na. Sugda nila pagsaulog, pagkasunset sa ikasiyam nga adlaw, kutob pagkasunset sa ikanapulo ang adlaw. Nagikan diha,
pagka Petsa 15 ngadto sa 22 gitawag po na nila og Pista sa Tabernakulo. Feast of Harvest po na sila. Gitawag na nila og unang adlaw pagsalog Petsa 15 gitawag na nila og adlaw sa ikapahulo sa buhaton na sila balaang panagkatigom o niya mao na nahitabo higala nawagtang na pero nagpadayon ang adlaw nga pahulay kapitong adlaw. Wa naman daytoy tayo higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang aton team song. Mga higala magampo kita. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Ginoo salamat sa kalampusan sa imong pulong.